mga idol. So ang pakuha sa isda mga idol baong gabi, kapuntagon wala na mga idol. Pag kadlawon wala na. Pag bagong gabi ang isda magpakuha. So dahay salamat sa grasya mga idol kay pagbalik na og trabaho, pagbalik na ako sakay mga idol sa bangka. So kunay grasya mga idol. Na naray grasya mga idol o nabinasa akong mata mga idol. Kanina ni sul-sul na po niya akong mata pero ako rin yung gikan mga idol. Yan. Yan mga idol nga ang mata dili na wandar mga idol. Mo ni panginabuyan ako mga idol para sa akong pamilya mga idol. Para labi na sa akong bata nga nai-maintenance sayang tambal mga idol. Kaya bisag naing nani ko mga idol kanang magakan ko mga idol. Madayon kaya po ko idol. Di tata mo surrender sa atong mga sa problema sa atong kinabuhi mga idol. Alright. So mga idol, naabot natin dito sa mga idol. Baklay mga idol, baklay. Baklay, shout out sa baklay mga idol. So diri tanan mga idol among panginabuyan diri sa mua. Managat ni ka idol, mga nagat. Among gisaligan diri ba panginabuyan sa mua mga idol, panagat ra mga idol. Shout out sa tanan mga mananagat mga idol. So shout out mo sa ako mga kauban nga. Shout out sa ako mga kauban nga mga butan kayo, mga butan. Bisag gabi wala tulog ay. Matulog ra kanang kwan, wala na makatulog ra may mga pagkuan, wala may buhaton. So pag-abot na mo sa laot, makatulog-tulog kami pero pag once mag-ahas na, so paano yun na, kumbatihay na yun na. Salamat kayo sa grasya mga idol. So kita na ito mga panganon mga idol, ang panganuran, grabe sobrang linaw ang langgam mga idol. Langgam luar ang langgam. Siyempre mga idol, dito kalitan mga idol ang mga mahal nato sa kinabuhi mga idol. Ato yung shout out atong akong asawa mga idol. Shout out sa akong asawa diya sa Kwan, sa Binahog, o sa akong ugangan. Shout out po sa yung mga suporta po kana ko labi na sa akong pagpa tampal sa akong mata mga idol, sa akong ugangan mga idol. Salamat kayo sa akong ugangan nga tabakan ko pa-check up sa akong mata o salamat mga idol. Ako kayo salamat mga idol. Labi sa yang manghod mga idol si Tisabi. Shout out kayo si Tisabi. O sa akong asawa. O sa akong mga anak. Shout out sa akong mga anak. Nang inabuhi ko para sa inyo mga anak. Kaya please support to my YouTube channel mga idol. Sana supportahan nyo ako mga idol. O salamat kayo sa lahat. O sa akong panginabuhi mga idol para na sa akong pamilya mga idol. O phone kaluyan sa mga idol sa mga karon mga idol. Wag po ko naman guys. Sa trabaho mga idol. So kaya sila mga idol, mamaling po na sila mga idol. Mamaling. Merry Christmas na lang. So salamat. So muna ni lugar nga gikan anang tumboy nga bato padulong diri padulong diha mo ni si Baklay, sakop sa Baklay ini. Shout out sa Baklay. So ang among bata bitaw nga nakano mga idol, ang bata nga ang among natag-inay ni sponsor ni hatag dahil tagaan mga idol diri to sa lugar sa Baklay ba ka idol diri. So makikita natin mga idol diri. Dira mga idol oh.
diarang tuura mga kaidol kanang kahoy dia kanang likod anang kahoy dia na dia ilang balay. So kumusta na kang kalagayan sa mga bata karon o sitwasyon? So sana okay na sila mga kaidol. So phone mga kaidol, once kaluyan na tong channel mga kaidol, sa pagkaroon mga kaidol wala pa dili pa ko monetize mga kaidol, di pa ako monetize kaya padayon po ko sa pagpan mga kaidol. Sana kaluyan sa Ginoo mga kaidol. Tabung Donggo. Nakadunggo bikin dong. Apit kami Donggo mga kaidol. Amat ang Donggo, amat ang mo pundo. Oh, what's up? So, singgit sila mga idol kay so kung kisay mamaon mga idol sa palangri mga idol na isda. So, na kung na mga ayo, mga tagda mga idol. Mga tagda isda mga idol gabi mga idol. Wala ko kapag video mga idol kay nistabok mo ko sa service. Mga atong tanan na nagboom mga idol natagaan atong tanan mga idol. Kutob sa na mga nagboom mga idol tagaan mga idol. Basta kanay grasya mga idol. Pero pag wala mga idol di pa makatag kay wala may isda. Pero bisag ginagmay ra pud atong kuan hatag. Pero gabi nakakuha daghan mga nakahatag man nilang mga kuan bay-bay. Daghang salamat mga idol dita mga hatag mga idol at pag natay grasya mga idol. So daghang salamat sa grasya mga idol. So ang among country din mga idol dili sa White Sand. Puro ni kabatuan ang baybayon mga idol, puro kabatuan ang baybayon diri mga idol. Diri. Nay balas ito pero mga idol, pero gamay ra kay mga idol. Kuan ra nang nasa kan mga idol. So, hapit na tamabot. Hapit ang Dunggo. Palasyo. Gaon. So, nanay makaon dia. Sugba na. Sugba. Sugba na mga idol. Nagkakuan nagkakan mo
Dalawa kayo. Dahil kay cellphone yun. Ako lang GoPro. Okay ba? Parang hindi mo lang kukuhan. Mani mga kaidol, ang angkla mga kaidol. Mani angkla mga kaidol, isa klawang na mga kaidol. Dol, kumusta Dol? Kira dul. Bulan sabit. So, puno. Puro kong lagay sa nalino. Nahulog ba? Ay, guglog. So, hapit na mudunggo. Liran mo nito.